Ito na yung lantakan natin guys. Imumukbang natin to. Sinigang na isda, tuyo at saka kinilaw na isda, at saka mais na kanin. So please watch this guys. Okay? Hello mga kawitik. Mukbang na naman tayo. So ito na. Yan oh. Tapi sili ba yun? Kain. Kung nga laway. Nga. Mag-try muna tayo. Yan o, balot na mayroong maraming sili. You. It's my turn. Japanese style. Lami kayo guys. Naglasos. Kung mukha mo tanaw mo ni guys pagkaunpod mo kaya aron dili pud mo maglaway. Ana guys. So para makita ninyo kung sa kaya akong gikuha nga kuan. Kani oh. Tinula ba? Kuno, tikman na to guys. Nalami guys. Oy. Lami kay guys. Lami kay guys. Okay. Lami kay guys. Giaswat na gid guys. Isabaw na to guys kay para mahumok ang rice. Ay lang magtanaw sa kong naong guys kay nakita naman mo sa kong naong kanila akong pagkaon mo ganing mukbang magitawag pagkaon na yung makitaan. Kaya mukbang guys. But siya, ang ano ka ng sa po kayo nakauna-ana guys. Mukbang nga. Mura og tawag nilang paibog sa pagkaon. Ana man na. Concept ana paibog ras pagkaon. Kuyawan. Si Tito Nonoy Kuyawan. Kinala magmukbang ta guys. Kada pong healthy nga pagkaon. Gusto dahil mo tanaw sa kong naong. Nara guys, oh. Ay na nagtanawan ng nasa luyo guys kay mga kuha na siya. Mga lusyon na siya dah. Unik na buhay sa OFW guys. Ang balay mo sardinas ba? Lami yung ganing mais guys oh. Mais ba? Init pa. Nay dukot bitaw. Okay.
kinilaw guys, oh. Sarap. Ito guys. Bulad guys, bulad. Sa tanang pagkaon guys, maritson kadiha mo sa pana kaliga kung ganahan ra. Isda ba? Healthy ba? Utan guys, utan. Akong mga inidulo, akong mga idol, kautol mukbang. Na nasa Thailand. Si Bisaya Studio nga taga Cebu. Jigs TBE from Batangas. Napit na tayo matapos guys. So kinilaw niya bulad sa patong bulad. Item sa guys. Sige magtanaw diha. I-subscribe po na akong channel. Di kasi gira kag tanaw diha imurang kun i-subscribe. So guys, thank you sa inyong panonood ha. Until next time. Bye-bye.